Oh, sumli. Asa ka? Mag-deposit ka? Hay, may deposit. Nga kwarta. Ay ba? Aw, ang 50. Kaluoy ba ang 50 na kong gihatag nga kwarta imo na i-deposit? Sana all. Hay man, o. Akong gihatag nga itong hapon. Yung ka, imo ipalit og pa ng 50. Aw, imo na i-deposit? Sige lang te, kay tagaan tara karong nagsweldo na ako Oy, kaluoy. Uy! Hay mang uban pa ng kwarta. Di, hay pa man to. Katong kuan. Be, hay pa may lain. Katong imong kwarta di ay, mag-deposit mo kato. Ito yung 50. Hay man to. Oh, tanga. Ito deposit na tanan. Pila man na. Kaluoy ba dayan niya, oy? Ibutang dia. Pila na. Katong papel, ang kwarta. Ito, tigultos mo sa kasyot. Gatong gisulot nimo. Kuha na diha, oblihin na imong sa kasyot. Obli. Gamay raman ni wa marikabot 50. 35 raman ni. Kuha dito. Tuatos imong usa kasyot, katong imong gisulot ganina. Nakaw. Kuha sa dito. Kuta tos bulsa. Nya balik diri ha kung makita to imong 50. Kay imong maka-deposit dito. Lakaw, balik nga re. Ha? Wala ni mo makita eh. Okay. Aton lang tong ilisdan og 100. Ha? Oh, sige. Ilisdan ta to 100 imong 50. Kaluoy ba oy? Oh, kana sige, iswat dire. Swat eh. Wala. No, suwat. Suwat dia imong pangan, Esterlita. Easter. Esterlita, dire sumpay ti Mario. Ti Mario. Okay. Okay. Utang dire. Utang dire 100. 100 da, 100. Unsa man ay? Gipakatay man mo. Ay na. Ay na. Otro. Sus, di mao. Sus, magkaswata oy. Be ako na lay swat. Aw i-apil na lang po rin imong sinsiyo. Away na lang ni. O dara. O 35 ato 40. Around 140 imong kuan. Deposit. Okay. 140. Wala, sige. 140. Pasag yang. Di sa makani nga pasbok. Dito na is imong balay. Sum ni sud ano nga pasbok ati. Yang pasbok. Di man imong imo. Wala dera imong kwarta. Diri, hay man imong kuan. Nara. Pila na? Hay mong papel. Nara 140. Kung na lang ning gidugangan imong kwarta. Ang katong 50 nimo, asar katon nimo nabutang katong kagahapon. Pila imong kwarta? O, yang kwarta guys, o. No. 10,973. Yehey. Ihatag sa teller. Dada na nga to. Kana kwarta tingmahog ha. Nakaw. Dada. Hatag nga to. Nya lingkod ina ha. Ha? O mag-deposit ko no siya day. Lingkod. O lingkod ya. Okay. Sana all. Pirmahe ate, pirmahe. Okay, pirmahe. No, pirmahe. No, pirmahe. Oh, pirmado na. Sana all. Okay. Kina. Kamaong di ay. Oy. Dada nga rin imong pasbok. Dito sa drawer. Dada. Deposit day siya siyang kwarta ko noy. Pero nawa lang ang 50. Diyan. Pila na may imong kwarta? Be, buo ko na daw. Ito ipakita sa itong viewer. Pila na imong kwarta. Hulo. Yehey. Ayan na guys. Oh. Nanay tubo yung kwarta.
Nanay siya kwarta nga 11,139.29. Ohay. Alam din yung mga interest imong kwarta te, na 25, 23, na ito. Uy, sana all. Unya, sa may kasulti ni mo si imong savings ron? Salamat. Oh, salamat. Unya, kari nga passbook ni mong usa, kari lay dad kay imo nang kuan, dire lang ni imong passbook sa drawer ha. Ha? Kay dito imo man ang kusnit nito, imo man pangpakwan tanawa nang imo mga passbook nga usaw nga imong pinunitan lagi gamay na lagsod kay imo man pang kusnit imo man pang kusnaton. At least diyan na dire imong kwarta. Pero kwarta. Ayan na guys, oh. Hehe, nanay kwarta si ate, dako na 11,000 lang yang kwarta kapin. No. Lakaw nga tuwas nanay. Sabangi dito sa nanay. Okay.